gawas nga na every month ka ga commission ka, natay gitawag nga matching bonuses. Mao ko, kapila ba magbonus ang taga-gobyerno? Regular. Kausa, di ba? O, apil na natong 13 month, 14 month, katulo. Pero kabalo baka kang live good? Dili lang kaduha, katulo din kung dili kada bulan. So it means, sa isa ka tuig, kadusi ta magbonus. O tanaw, paminaw ni. Kay nga no, si Live Good natay gitawag ng matching bonuses. Every month ni nga bonus. Tanaw sa kagwapo. Kani dili siya piring. Basta kay na pa-enroll din na daw kay 50% gikan sa ilang matrix commission. O butang na tug duha ang imong direct. Ang imong isa ka first generation nimo, kanang ikaw nag-invite, first generation na nimo. O imong level 1 nimo. Unranked na siya. Dabig na puno ng yang kwan, yang matrix yang kaning kwan 2 by 12 matrix. O $2,000. Ang sa kung ingon ganiya, 50%. O 50% pa kada na $1,000. Sa piso, 58,000 pesos na siya. Ang isa, nag-diamond, kugihan, parehan ako. O dabig na puno yung matrix, $16,000 na. O 50% pa kada na $8,000. O duwa lang kata kong gisturahan. Sa matching bonus alone, pwede di ka mo income og $500,000. Duwa lang kata pwede. Na daw big kuan pareha ka sa uban nga si Coach Kirk 20 ka direct naman ta o napoy uban din na i-direct 100, na i-direct 500 o 1,000 ka direct. O say pasabot na 1,000 pud ka bonus every single month. 50% ka permanente sa ilang matrix commission. Wow. Aka mangitag company nga magsige bonus. Every month di bonus ang ikaw man na kay matrix commission napadyo kay bonus. Every month kaga commission, di ba? O din every month po kaga bonus. Basta ka na kay direct mo nang ako karon, kung naminaw ka karon ako, affiliate member na ka din, wala pa kay direct. Pag direct, ano man, wala kay bonus kung wala kay direct. Kailangan ka mag-direct, ano? Katong matrix commission to, given na to, mo spillover ka din mo, puno dito tong matrix. Alright? Pero din sa atong matching bonus na to, kung gusto pa jud ka mo income pa jud, no? Pag direct, duwa pa lang akong gisgutan, pwede na mo income $500,000 pon gasas Ginoo. Okay, numdo mo katong upat na akong gistoryahan ganiya. O, panalitan mo ning upat ganiya, katong sa weekly income ganiya ba? Ang isa ni income og $5,000 sa iyong matrix commission, ang isa 4,000, ang isa 3,000, ang isa 2,000. O sa to kung gingon, 50% ka sa imong direct nimo basta matrix commission nila. Okay? Apila man, naka 2,500 ka sa 5,000. Ang isa 2,000 sa 4,000, ang isa 1,500 sa 3,000, 1,000. Good news, every month. Every month kang bonus. Tanawa ha. Kung pilay income sa imong direct nimo, munang imong pila income niya sa matrix commission niya, munang imong income nimo 50% sa matching bonus. So say pasabot na. Ang pasabot, the more magkadagan ang subscriber, the more magkadako ang matrix commission, the more magkadako ang imong bonus kada bulan. Wow! Aka mangitag company dana nga kada bulan gadako ang imong bonus. Di ba? Kada bulan gadako ang bonus. Ang taga-gobyerno, taga-tuig. Pero di sa to, grabe. Kada bulan. Okay, kay numdum ka ganyan sa gingon, potentially pwede ka mo-income og $500,000. Actually, nanay ga-income yung 3 million sa matching bonus na to. Nanay ga-income. Katong nag-una na to. Na ikaw ba lang manay ko anay direct nga more than 200 people? O pila kita niya kani siya up to kwan pa ni first generation ng student. Kakabalo ba mo after kwan ni siya 5th generation? Or mas daghan ni masamot na ka mo income. Dani pa lang 50% na kasi mo first generation. Inani kagwapo kang Live Good.